Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ti para sa News 5 Bisaya. Kapin 2,000 ka mga bukog ang gikuha gikan sa mga lubnganan sa Carieta Cemetery sa Cebu City. Ginahimo kini kung mahumana ang 5 ka tuig nga kontrata sa paglubong. Nagpatong-patong na ang mga sako nga puno sa mga unclaimed nga bukog nga karon natambak sa bodega sa sementeryo. Sumala sa tigbantay sa sementeryo, kung wala gihapon makakuha sa mga bukog human sa napulo ka tuig, ipahimutang na kini sa mass grave. Karong undas, kapin sa 20 ka pamilya ang miadto sa bodega aron kuhaon ang mga bukog sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Apan ang uban kanila wala na makit-i ang ilang paryente tungod kay nailubong na kini sa mass grave. Panawagan na sa pamunuan sa sementeryo ang mga pamilya nga gusto makuha o maayong mahanay ang mga bukog sa ilang mga minatay nga mosangpot sa ilang buhatan alang sa hustong disposisyon niini. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.